Mayong adlaw kanimo higala kini na usab si Pastor Gib magahatag kanimo dugang pagpasanto mahitungod sa balaan nga kasulatan nga adunay kalambigitan sa atong kaluwasan. Kung do na kay mga pangutana ug mga kalibog palihog sa pagpadala sa imo pangutana pinaagi sa pag type diha sa atong comment section aron ato kanang mahatagan og pagtagad higala og i-like og i kining maong atong episode aron nga mas daghan pa ang makadungog mahitungod ni ini nga pagpasantop higala. Higala, wala ka ba naglibog? Ngano nga daghan karon nagakalain-lain nga mga pagtulunan ug daghan karon ang nagkalain-lain nga usahay magkasupak magkadebate sa maong nga mga pagpasantop. Then, usa na ni ini higala kining mahitungod sa pagkaon nga nagpadayon gihapon hangtod karon nga kontrobersyal ug daghan gihapon higala ang naglibog mahitungod niini. Apan niini nga episode akong ipasantop kanimo ang usa sa mga kontrobersyal nga mga pagtulunan nga diin maoy gikagubtan karon higala sa tibuok kalibutan. Usa na niini na kanang gihisgotan diha sa Libitiko kapitulo 11 mahitungod sa gisugo sa Dios nga gidili ang pagkaon sa mga hugaw nga mga mananap o sa mga karne or unod sa hugaw nga mga mananap. Nan, ang uban mo ingon nga gihinloan ka na kana, ang uban mo ingon nga gitugot na kana sa bagong testamento. Sa daang testamento, gibawal kana o sa bagong testamento, gitugot na kana. Maukana mga kahigalaan ang gipasantop sa uban. Nan, usa nga gamiton nila nga teksto higala aron nga mosuporta sa ilaha nga gisulti o gibungat nga gitugot na ang pagpakaon sa mga hugaw ng mga mananap ang Marcos kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 23 maukini ang ilang ginagamit aron sa pagproiba nga gitugot na sa Dios pagpakaon ang mga hugaw o mga karne sa mga hugaw ng mga mananap apan karon higala maukini ang atong hatagan o pagtagan atong susihon pinaagis atong pagtuon karon kung pinuod ba ang gisulti sa uban nga gitugot na sa Ginoo ang mga mananap nga kanhi hugaw gitugot na ba sa Ginoo nga ipakaon pinaagi sa paggamit ni ining teksto sa Marcos 7 nga mao ang mosuporta sa ilang gihunahuna ato kining ato kining tagut taguron sa paghisgot karon higala. Now, kon do na kay Biblia sa imong balay samtang ikaw nagatan-aw karon higala, palihog sunda ako sa pagbasa nini. Dili na ko ni hutdon sa pagbasa higala ang tibuok nga kapitulo tungod kay mukonsum kini og pila ka mga minuto. Apan ako lang kining ipasantop kanimo kung unsa gayud ang unod ni ini higala. Now, kung imong tan ang title sa maong nga kapitulo naghisgot diha ang mga butang nga makapahugaw. Unsay background ni ini higala? Atong At tan-awon kung unsay background nganuman kinahanglan sa diha nga magtuon kita sa Biblia ikonsiderar nato higala ang background o ikonsiderar nato ang context kung unsay buot ipasabot diha aron makuha nato higala ang insakto nga pagsabot mahitungod nini o ang insakto nga kahulugan mahitungod sa gisulti sa maong kapitulo. O himoon usab nato ang kanang gitawag na kumparison ngadto sa lain usab nga libro sa Biblia higala. Kung magkatukma ba ang atong nasabtan kay lisod higala nga ang Biblia magkasumpaki. Pananglitan, maghisgot ta din his Marcos City, nga gitugot na mo na atong nasabtan gitugot na din his Marcos City unya pag-abot di ay sa Mateo 15 lahi di ay ang gipasabot so dunay pagka sumpaki higala kung dili na to i ang kanang gitawag comparison sa duha ka mga libro kang Marcos o kang Matiyo. so karon higala ato kining hisgotan unsay gipasantop dinhi Now, kuri mong awon ang Marcos City higala naghisgot kini dinhi ang istorya dinhi mao nga ang mga apostolis ni Kristo nangaon sila nga walay upang hunaw. Gikan sila sa ilahang layo nga paglakaw higala o niining panahuna nakita sa mga Pariseo nga ang mga apostolis o mga disipulo ni Kristo na ngaon sila nga wa gyud manghunaw. Atong basahon, bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2 nag-ingon. O, sa gitapukan si Hesus sa mga Pharisee og sa pipila sa mga iskriba nga nangabot gikan sa Jerusalem. Ilang nakita nga may mga tinun-an niya nga nangaon nga hugog mga kamot sa ato pa wala makapanghunaw. So ang isyu din hihigala dili ang pagkaon sa dulungtanan. Nga naman, walay record din he sa Bible, higala, nga ang mga apostolis ni Kristo na ngaon ug karning baboy. Walay record sa Biblia nga ang mga apostolis ni Kristo, higala, na ngaon ug mga dulungtanan. Ilabina din he sa Marcos 7. Now, ang isyo din he, mao, nga ang mga apostolis na ngaon sila nga wala manghunaw higala. Mauni ang isyu dinhi. hi. Now, karon ang gikagubtan sa mga presiyo nga ang mga apostolist ni Kristo wak manghunaw. Unya, doon na sila'y balaod nga sa dili pamukaon kinahanglan manghunaw. Maugyod na ang kanang ilahang balaod kani ato istrikto kaayon mga presiyo higala. Then, pagka bersikulo 15 dinhi di gipasantop ni Kristo ug mao kini ang gikuhaan og base sa ubang nga nagatudlo og mga pagtulon-an sa ubang nga nagaingon nga gitugot na nga ipakaon sa Dios ang tanan nga mga gidili sa Dios nga mga mananap now nagingon dinhi walay bisan unsa diha sa gawas sa tao nga sa paghisulod ni ini kaniya makapahugaw kaniya hinunoa ang mga butang nga magagula gikan sa sulod sa tao, mao ang makapahugaw kaniya now mao kini ang gibasihan sa uban nga teksto nga conclude sila nga ang mga dulumtanan nga gisgutan sa Levitico 11 ug ang mga karne sa mga mananap nga gisgut, nga mga mahugaw nga gisgutan dito sa Levitico gitugot na ni Kristo nga ipakaon. Nang ato ning tan-aon higala kung unsa gyud pasantop ni Kristo dinhi. Ato karon nga lang taon kung ang gipasantop pa ni Kristo dinhi gitugot na ba niya, sa pagpakaon ang mga mananap nga gidili sa Ginoo dito sa Levitico 11 nga ipakaon sa iyang mga katauhan. karon higala nag atong ato ning hisgutan ato ning tan-aon kay kung imo nga susihon dunay gibutang din he higala sa bersikulo 9 be, nga sa ingon ni ana iyang gipahayag nga malinis di ay ang tanang kanunon so dinhi sa kapitulo 7 sa Marcos imong makita ang close og open parenthesis kung sa so may pasabot niya na higala nagpasabot ka na, nga gidugang na lamang ka na sa translator. Buti pasabot, wala ka na siya sa original text higala. Kundi li, gi uh, bana, bana, na lang na udugang na lang na sa translator higala. Now, atong tanahon, hinumduman na to nga ang Marcos Kapitulo 7, aduna siya tugbang aduna siya similar nga istorya sa libros Mateo Higala. Atong tan-aon, unsa gipasantok ni Kristo ni ining ang magasulod dili makapahugaw kundi ang nagagawas. Unsa man di ining giingon ni Kristo nga ang magasulod dili makapahugaw. Ang gipasabot ba ni Kristo ni ini ang pagkaod baskarding baboy o sa uban nga mga dulong tanan or unsa kaha ang ipasabot ni Kristo ni ini atong tan-aon higala ang Marcos 7 ikumparar na nato ni mo ni gitawag comparison study ikumpar na ni higala didto sa Mateo hinumdumi nga sa diha nga magtuon Biblia higala kinahanglan ato yung tugutan nga ang Biblia maoy muhubad dili ta ingon nga magbuot-buot kita sa paghubad higala kun dili ang Bibliya mao tugutan nato sa paghubad kay nganuman ang Bibliya adunay kaugalingon nga paghubad higala nan karon i-compare nato dito sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 20 nag-ingon siya suguro nato pagbasa higala dinhi sa bersikulo 16 nag-ingon siya wala bagihapon usab kamoy pagsabot wala baninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba muagi lamang sulod sa tiyan og unya igait sara sa gawas apan ang manggula sa baba an hagikan sa kasing-kasing ug -kasing. mao kini ang makapahugaw sa tao. kay sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna pagbuno panapaw pakighilawas pangawat pagsaksig bakat, panulti sa pagbuling sa dungog. Versikulo 20, Maokini ang makapahugaw sa tao, apan ang pagkaon nga walay pupang hunaw sa kamot dili makapahugaw. Unsay giingon ni Kristo nga dili makapahugaw higala nga magasulod sa ginhawaan na to, magasulod sa atong baba. Unsay gipasantop ni Kristo nga dili makapahugaw dili ang pagkaon og karning baboy. Dili ang pagkaon sa mga mananap higala nga mga dulungtanan. Kung dili ang gipasantop ni Kristo dinhi nga dili makapahugaw nga magasulod sa atong baba mao ang pag ang dili pagpanghunaw sa kamot. So higala nga ang gipasantop ni Kristo dili mau ka nang nasabtan sa uban nga nagatudlos Biblia na ang baboy gitugot na nga ipakaon. Dili na mao'y gipasantop ni Kristo higala. Muna nga, himuon na to ang pagtuon na kanang gitawag ikumpara na to ang usaka teksto nga sa laing teksto. Aron masabtan nato kay Kaya nga naman, posible din sa usaka teksto medyo dili kayo tinaw ang pagpasantop apan sa lain teksto tinaw ang pagpasantop higala so ang Marcos 7 nga nagingon dili ang magasulod maoy makapahugaw kun dili ang nagagawas wala ka na magpasabot higala nga gitugot na pagpakaon ni Kristo ang karning baboy kun dili ang gipasantop ni Kristo diha nga dili makapahugaw ang bisan unsa nga magasulod ang gipasabot niya diha nga dili makapahugaw higala ang wala pagpanghunaw. Nga naman, ang isyo din hihigala, dili mahitungod sa dulugtanan. Ang isyo din hihigala, dili mahitungod sa karning baboy. Nga naman, kung imong tanawon ang konteks, kung imong tanawon ang istorya, dili karning baboy o karni nga mga dulugtanan ang gikaon sa mga apostolis. Ang isyu din hihigala, mao, nga nangaon ang mga apostolis nga walay paghunaw. Mao ni ang gikagubtan sa mga parasyo. na naman, tungod kay sila, nagsigi og bagot nangita lang yun o apan higala, wala gayud kini magpasantop, mahitungod sa karning baboy. Kundili, nagpasantop kini mahitungod sa isyo sa wala pagpanghunaw sa mga disipulo ni Kristo. Tinawag higala nga kini nga pagpasantok, masabtan na to kini. Kini nga pagpasantop higala hinaot nga ang balaan nga espiritu magadugang pa sa pagpasabot nimo ni ini. Aron nga ikaw makahimo gayud sa pagsunod sa kung unsay gisulti sa balaan nga kasulatan. Higala ako naghangyo kanimo nga atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo aron nga kita magiyahan gayod ngadto sa pagsunod sa kabatoran. magampo kita salamat o Dios sa imo nga pagpasantop kanamo karon nga taknaa salamat sa imong makanunayon nga pagamo ma kanamo salamat sa kahayag nga imong gihatag kanamo nga diin makapadayon kami sa pag-alagad kanimo nga magasubay sa kamaturan nga imong gitudlo sa balaan nga kasulatan. Salamat amahan sa imong nga pagiya namo, ug ibubo kanamo ang balaan nga espiritu nga kanunay magalamdag sa among tagsa sa ka mga hunahuna ug kasing-kasing aron kami makasunod sa imo nga kamaturan. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pagampo pinaagi lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoo nga among personal nga manluluwas. Amen.